may alang na sa ubang kuha ni appropriation ni alang sa ubang mga lugar dito sa Central Visayas nga dili lang sa masulo diri mga kapuso sa dakbayan sa Subo. Okay. So, si Mayor Edlavilla to return to City Hall next week. Basta yung work from home kay doon ay ginahampi na gatong mayor mga kapuso, no? I'm feeling better. I'm doing better. Matod pa ni Mayor Edlavilla sa iyang virtual press conference kagahapon mga kapuso. Samtang work at City Hall cut short, work at Cebu City Hall suddenly got shortened a half day after Mayor Edgardo Lavilla ordered an immediate disinfection of the different offices sa City Hall mga gala. Mosa na usa sa gilikayat Mayor Magapuso nga mubalik sa City Hall nga daghang mga kaso karon kay mauna gina nasa mga kuan underlying illnesses, no, or ginabatyang ba mao na delikado pa kayo. So muna advice sa iyang doktor